Tanawa na good ka, nagilak na sad ka. Ang angbi, balik-balik naman lang ko nagahitabo. Huwag ko mahibaw ko nun sa problema ni Ben. Ako nga nung dili gid siya makahimo nga dili magbinuang. Sige ko no. Basta ko na ipuli niya ni mo. Mga chicks po hinuon kaayo. Mga sexy? Oo, syempre. Mao na problema. Ha? Ano man? Day, dili sa pag-unsa ha. Dili ba ko makaingon nga dili ka love ni Ben, pero basin og na sa sige pangita nga wa nimo. Like, unsa man? Ayaw kalain ha, pero kanang basin og tungod sa imong kuan ba? Sa unsa, uy? Sa imong lawas good? Unsa? So, ayun Tungod lang ka ko, ng no? buko, ana? Ani ha. So, ayun lang ko nga magpadaot ka. Buhatan na ka na ni Ben. Hindi ko matuo, ana. Kung dili ko niya mandawat sa pagkaako, mas may pagmagbuwag, be. Bahala ka. Ikaw mag-iko. Basta, uy. Atong sabot inig sabat to, ha. Pastilan, maayo baya ni mong mudag panambag. Unya ikaw, wa pa man gani kay uyab. Mas maayo manambag ang mga tao nga way uyab pa. Kaya wa mabuta sa gugma. Realidad mo'y gihuna-huna. Og utok ang akong gigamit. Dili kasing-kasing. Ay, makaingon pa lang ka na ron, kay wa pa man ka ma-in love. Kasi ingon nga wa. Ha? May uyab na ka? Bago pa gani ka nag-ingon nga wa ko'y uyab pa. Yes, wa ko'y uyab. Pero, na ako'y dugay nang nagustuhan nga tao pa. Og, abi mo pa? Magkita minig Sabado. Excited na kay ko pa. Nahala, sige. Good luck, anak. Hi. Hello. Asa naman sila si Andrea og Ben? Actually, bago lang nawag si Andrea na ako nga nag-away ko na sila si Ben. So, di lang ko na sila madayon. Ang mao ba? So, mamauli na lang ta. Ganun mamauli ko taon. Di alam ta din eh. Sayang sad. Manglaag ta nga kita ng duha? Yes. But before ana, ngaon sa ta kay gutom rin na. Sige. Ha? Mura ni ordero nimo mga dahon-dahon? Yes, siya. Nag-diet mood ko. Oh. So, ako mag-rice and... Rice? Mag-rice ka? Nambo ka na. Ha? Ayaw ka narangin mong kaugalingon nga magsigig ka og rice. Uy, kinahanglan nga healthy yung panganon. Aron, dili ka dali yung sakit. Yun nga, sexy bagid ka. Sige, sige. Kuha na lang ako. Parehas na lang sa imo. Ay. Hinahinay lang sa pagkaon ako. Ay, nausan ba? Natukan ba yung taon ka? Ang pagod. Gutom. Itaon kay ko pa. Uy! Eh, Ginali magkapura dahon abong gikaon kanina. ano misugot masad ka? Mau may gusto niya. Og, wa sa ko nakitang sayop sa iyang gisulti pa ba? Ako sinsundon para makita niya nga ideal girlfriend kid ko niya. Sorry. Recorded by X Thunder Gaming. Nanawag si Rex. Hi. Hi, how are you? Busy ka? Dili man. Nga naman. Basta na ganahan kang budong akong gym? I mean, if ganahan lang ka ha? Or hiling ba kang exercise? Ha? Kuan. Uy. Pwede kayo. Actually, nagplano sad ko nga mag-exercise gyud karon since day off man ako. Good. Arrange out mo ang location ha? See you. See you. Gutasa, uy. Ha?
Gamay ba itong nadagan mo sa treadmill? Tutasan mo din ka? Abi ka kung mag-gym dito pa rin. Yes, uy. Medyo nabaguhan lang yun ko kay nakapahuay man kong gym good. Saon niya, na-busy man. And usahay, layan ko kay ako rang usa. Kasi. Karon na naman ko, nakalayan. Oh. You know what? I like you, Cherry. Dagang tag-similarities. O ganahan to nga, mas makaila pag mo. Rex, Pinipita ka man yung girlfriend, Cherry. Ha? Kamo na? yes, kami na. Unya, sumaas imong mga gipang chika na koon sa man. Barugan gyud nimo nga mukaon ka ng mga gulay ug mag-gym ka permi. Yes! Taring hilig niya mo akong buhaton. Para baka ingon siya nga ako na gyud ang iyang ideal girlfriend, di ba? O karon sa sigurado nga dili na gyud siya mangita pa og lain. Hey, Charlie. Nak, nabalak ka naman ko nimo, oy. Ha? Nga naman pa? Ay, slim naman kang daan. Unya, nag-diet pag-yug ka o nag-exercise pag-yug ka. Daot naman hinuon ka. Pa, okay ra gyud ko. Ayaw ka balaka na ako, okay? Let's go? Oh, love. O saan mo yung gisunob mo? Ha? Nga naman di ay? Medyo baduy. Okay, something sexy or ganang cool sa tanaw ba? Murag kag karang tao ka na eh. Sige, sige. Magilis ko, love. Love, dili mo ko komportable, ani. Uy, nananaw ang mga tao na ako. Itanaw kanila kay gwapa kay Kalaf. Ug-usa pa, naiuban na nga suya rin mo. Pero, Nganong magagad mo kasalaing tao? Pero asan din lang ng pagpagwapa dahi? Sa laing tao? Dili din ako. of course, para ni mo, no? Kay imo ragid ko, Rex. Imo og imo ragid ko. Good. Ato dahi. Mag-usap ta sa mga program sa gym ha? Kay medyo tambok gud ka da. Ha? Love, dili na gyud ako kaya. Kapoy na gyud kayo. Kaya lagi na. Padayon lang. Di, Sige na. nalagid lagi. Mura na ko. Ay, salamat kita kay nagmata nagyug ka. Nak, Unsi na itabo. Na-overfatigue ka, girl. Naon sa malitaw ka. Uy, huwag kay pakis imong lawas. nak. Ay, naginigos ba ha? Ay, og sunda kung unsay gusto sa imong uyab. Labi na kung di ni maayo para nimo. Kay kung tinuod nga mahal ka niya, ay dawat ka niya, ay bisag unsa pa'y lawas nimo. Ug bisag unsa pa ka. Ug kung di ka niya madawat, o buti pasabot ana, pang display ra ka niya. Ayaw sa kunin yung sermoni, be. Asa man siya? Huwag yun mo mahibaw, girl. O, guwa na sa namuting og imong cellphone, sukad ka na kuyapan ka. Igo na ko gichatan pag hatod niya ni mo din sa ospital. O, guwa na gid mo reply na ako. Sige lang. Atunan ako siya sa ila. Nak, Yes? Oh, kinsa ka? Han, insang... Oh. Sorry. Bagaan ni mong sa? Gibuhat ako ang tanan nimong gusto. Gihatag na ko ang tanan nimo. Na ospital pa ko tungod nimo. Nya moro din buhato nimo. Pagbinuang ka na ko. Sorry, Cherry. Unsa may apan na ko, Rex? Ha? Unsa may pagkuwang na ko? Sorry. Pero, wa ko nakita ang padulungan sa itong relasyon. Unsa? Dili ka ang klase sa babae nga
Ma-imagine akong ikaulban ako sa altar, Chari. Rex, That your voice is trying hard to hide. ditong higayunan ako na-realize. Nga bisag unsa pa kakagwapa, ka-sexy, ug bisan og tumanan pa nimo ang tanang gusto sa lalaki. Bisan og i-please pa nimo siyag maayo. Pero kung dili gid kamo para sa usag-usa, magbuwag ra gid mo. Nagmahay ko. Pero nagpasalamat sad ko kay nausab ang akong mindset tungod sa maong panghitabo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong kampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Chari nga taga Naga City, Cebu. Uban sa awit ngayon kita ngayo, awit nga nagalahan. How could you say